Kabalo ba mo? Naa na pud tay bag-ong suruyan ug tambayan nga cafe dinhi sa Iligan City. Ug ang nakanindot kay naara ni sa sentrong bahin sa syudad sa Iligan. Anyway, gikan di ay mi sa bangko sa akong asawa. Dayon pagkahuman miadto mig Mercury Drug kay mipalit mig tambal ug vitamins. Sa among paglakaw-lakaw kami giuhaw ug lami kayong magpabugnaw para ma-refresh among kaugalingon sa kainit karon sa panahon. Mayo na lang kay naami nakita nga bagong open na cafe at banga siya sa Mercury Drug sa May Plaza, which is ang Love Sofia Cafe. Perfect kayo kay lami mo inom og iced coffee and coolers para matambalan jud ang among kauhaw sa kainit sa panahon. Amazing pud kayo ang ilang cafe kay maka-relax og ma-refresh ta sa kanindot sa ambience. Og friendly pud kayo ang ilang mga staff. Mao komportable kayo ka sa imong pag-visit and pagstay. Amo din gitry ang ilang iced coffee and coolers. Grabe, swabe kay sa tutunlan. Sakto kayo sa kalami ug kabugnaw. Perfect kayo sa imong kauhaw. Anyway, ang Love Sofia Cafe, dili lang mga lamian nga mga drinks ang ilang gina-offer. Naapod sila mga lamian nga mga pagkaon. Okay kayo kay kani nga time. Medyo gutom-gutom na pud mi ni Mrs. kay almost 12 noon naman di ay. Mao naka-decide mi nga diri na lang mi mag-lunch para matilawan pud namo ang ilang mga pagkaon. Mao may order pod mi sa ilang mga bestseller na Gloria's Chicken Spam, Phil's Beef Tapa, og chicken wings na garlic parmesan og sriracha. In fairness, dili pod ikalimod na mga lamian pod ang ilang mga pagkaon na among natilawan. Ug dili lang na, daghan pa pud mo'y kapilian sa ilang menu. Mao mas maayo na kamo mismo mosulay para ma-experience ninyo and for sure magbalik-balik jud mo sama namo. Anyway, naade tay pag-giveaway na 5 ka drinks sa atong 5 lucky sharers. Ang pinakadaghan og share sa atong vlog maoy atong hatagan og free drinks gikan sa Love Sofia Cafe. Unsa pay langayan, like, follow and share na para naa kay chance mo daw sa atong free drinks. Good luck mga sir!